Aron mahatagan og tabang pang-medikal ang mga katawhan sa Barangay San Juan, gidala sa lokal nga panggobyerno sa syudad sa Bayugan nga gipangunahan ni Mayor Kim Lope Bobong A. Asis ang pwersa sa City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Jean Maningo ug anaa usab ang City Social Welfare and Development Office diin nang apod-apod og mga gift packs miadtong Abril 7. Mikabat sa 679 ka mga pamilya ang nahatagan og sa maong mga gift packs diin sulod niini ang 3 ka kilo nga bugas, 3 ka tinapa, 3 ka buok nga noodles, kape ug asukal. Sa gihimong medical outreach, miabot og 109 ka mga bata ang nagpatuli, kapin 60 ang naibtan og ngipon, ug dili moubos og 300 ang mga nahatagan og libreng tambal ug libreng konsulta. Aduna usab blood type and sugar level testing. Apil sa nahatagan og medical assistance ang usa ka lalaki nga lumulupyo sa maong barangay diin nahasunog ang gipuy-an nga kubo ug napasok kini. Diha gitambalan ni Dr. Maningo ang maong lalaki. Dako ang pasalamat ni Gloria Dahan tungod sa mga libreng konsulta ug tambal nga iyang nadawat. Salamat sa anhimo diriya sa San Juan na libre check up na ang mayor na yani siya diriya na libre na check up. Magpapasalamat ko. Gikalipay gayud sa mga katawhan nga sila na mismo ang giduol sa lokal nga panggobyerno aron mahatagan sa mga serbisyong pang-medikal. Salamat sa mga tambal. O salamat sa usa ka pamilya, mahangyo may para maangay ta. Alang sa IC Balita, kini si Ayan Unyot.